Higala ko og mga igsoon mayong buntag kaniyong tanan. Haniyan usab si Pastor Jenny Limbag. Makiguban kaninyo sa tulumanon ang pulong sa Dios. Gituyo kini pagmugna aron tanan ta masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal ug nagamping pagayo kanato. Otron ko mayong buntag kaninyong tanan. Higala ko og mga igsoon may buntag sa ato nga Chairman sa North Gospel Team, Pastor Jan Amor, o sab kang Mambing, iyang kapikas kinabuhi ngumsab sa ilang bungas pagminahalay. Good morning kanyong tanan diha, Pastor Jan. Salamat sa Ginoo og dalaygon gyud ang Ginoo sa walay katapusan. So busa igsoon. Good morning kanyong tanan, higala og mga igsoon sa kanginan nga nagapamati karon. So ang Ginoo gyud padayon nga magpanalangin nganhi kan natong tanan. So igsoon, once again, good morning kaninyong tanan na mati nga dili na ko manganlan karon. Good morning igsoon sa kahanginan nga nagapamati. Dalaygon gyud ang Ginoo sa walay katapusan. Igsoon diha sa Ginoo, no? Dili makuha dong ako iadang radio unsa na nga account dong natin, radio natin ba? Dili mo nga account. O kana mao na. Wala pa ni ko ng live, no? Wala pa. Ay sa atoy ko na natin. Igsoon, good morning sa mga tanan nga naa sa Facebook Live sad og sa ingon mon sab sa gitawag siya og higala og may igsoon sa naa sa ana nang live dong no, kita na naman daw. Okay, so sakto na siya. So higala og may igsoon mayong may butag padayon ta sa sugo sa pangatahuran, sugo sa mayong pamatasan. Tuguti ako pagingon mayong buntag kanatong tanan igsoon sa kanginan nga pamati karon. So dalay gyud ang Ginoo sa walay katapusan, no? So igala og may igsoon may buntag sa ato nga mga kaigsuonan ug kaigalaan nga nagapamati diha sa Manolo Portits. Tanan nga nagapamati sa poblasyon o sa kinatibuk-an nga sakop sa Manolo, lungsod sa Manolo, mga barangay or tanan, no? Nga nagapamati sa atong programa ang pulong sa Dios may buntag kanatong tanan. O labi na gyud sa mga Kristohanon diha sa Manolo Poblasyon, Rose of Sharon Fundamental Baptist Church. Good morning mga higala ug mga igsoon, no? So labi na gyud sa alagad sa Ginoo diha sa Rose of Sharon Fundamental Baptist Church, Pastor Mike Unahon, Ma'am Susie, og ingong sab Pastor Art, ug ingong sab good morning sa tanan nga mga Kristohanon diha, no? Good morning usab sa higala kong mga igsoon sa mga nagapamati diha sa Lindaban Fundamental Baptist Church. Good morning kaniyong tanan. Higala og mga igsoon. O dalaygon gyud ang Ginoo sa walay katapusan. Good morning kaniyong tanan diha. Labi na gyud sa mga Kristohanon diha sa Lindaban Fundamental Baptist Church or Ebenezer Lindaban Fundamental Baptist Church. Lindaban Ebenezer Fundamental Baptist Church ana diha, no? Nabali. Uban sa iwalagad sa Ginoo diha, Pastor GR Likayan, Ma'am Likayan. Good morning kaniyong tanan, no? O kang Pastor Sam Unahon, good morning. Sa mga Hurayans family o Alpantas family, good morning kaniyong tanan. O tanan nga mga Kristohanon diha, no? Good morning. Good morning usab diha sa New Sangkanan o Sangkanan Poblasyon. Good morning kaniyong tanan. Tanan sakop sa Sangkanan, good morning. Labi na nila ni pare Tuto Carbeledo, Mads TC Carbeledo, good morning. O ingong musab sa mga Baas family, good morning kaniyong tanan, no?
O higala og mga igsoon, labi na gyud sa tanan nga mga Kristohanon diha sa Sangkanan Fundamental Baptist Church, Sangkanan Rose of Sharon Fundamental Baptist Church Mission Work, uban si alagad si Ginoo diha Pastor Noy Pinalas, Ma'am Nining, ug silang bukas pagminalay nga si Jumjum ug si Daphne. Good morning kaninyong tanan higala ug mga igsoon, no? Good morning detoon kang Ma'am Eileen. Good morning Ma'am Eileen, siya ang dalas tibok pwersa sa Living Hope Fundamental Baptist Church sa PCH2. Living Hope Family des PCH2. Good morning kanyo diha. Og si Ma'am Eileen usab ang nagdala sa Living Hope Fundamental Baptist Mission Work dito sa Taguluan. Good morning mga Kristohanon diyan sa Taguluan, no? Salamat Ginoo og dalay gyud Ginoo. Ingon ni Ma'am Ellen, good morning Pastor Limbag. Salamat Ginoo og dalay gyud Ginoo. Salamat ma'am. Good morning kaniyong tanan higala og mga igsoon sa kangina namati karon. Good morning usab sa taga Bagalangit tanan namati diha. Good morning kaniyong tanan. Good morning usab sa taga Kalugmanan, tanan na Methodist Kalugmanan. Good morning kanyang tanan. Labi na sa Kristohanon diha sa Kalugmanan Fundamental Baptist Church. Uban si alagad si kuno diha Pastor Silso Salid. Uban usab siyang kapikas kinabuhi. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa mga namati diha sa Kilabong, tanan namati sa Kilabong. Good morning kaninyong tanan. Labi na sa Kristohanon diha sa Kilabong Fundamental Baptist Church. Uban si alagad si kuno diha Pastor Sulda. Good morning kaninyong tanan, no? Tanan mga Kristohanon diha, good morning usab sa taga Vista Villa. Kang Ma'am Pisitoy, kang Brad Gagang Cuevas, ug tanan nga mga Kristohanon diha sa Vista Villa Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Uban si alagad si Ginoo diha Pastor Luloy Lahayon, no? Ma'am Lahayon, good morning. Mga Kristohanon, agi pagpasalamat, salamat kayo sa inyong pag-atiman sa mua. Kagahapon diha man ang Limen prayer fellowship. Salamat yun kayo sa inyong kalipay ug kadasig. Dalay yun ang Ginoo sa walay katapusan. Good morning once again sa mga Kristohanon ug salamat gyud sad kaayo pag-usab sa inyong pag-atiman sa amo. Nindot kaayo ang naglatab-latab na sabaw sa manok. Og uban sa mga handa og uban sad sa lami nga pahiyom, no? Sa tanan nga mga Kristohanon diha, mga womiso, mga lemon ug alagad si Ginoo, no? Dalay gyud Ginoo sa ulay katapusan. Good morning dito kang Pastor Jobert Gumunan na siya sa live karon. Salamat Pastor Jobert. Inya good morning Pastor, no? Dalay gyud Ginoo. Salamat Pastor makalipay makadasig. Ug sa mga Kristohanon sa dingi mong gihandol diha sa Mantibugaw, good morning kanimo diha Pastor. Og dalay gyud Ginoo sa walay katapusan, no? Good morning. Og higala og mga igsoon ini nga kabutagon padayon kita. Good morning usab sa taga Puntyan, tanan na Matis Puntyan. Good morning kaniyong tanan. Labi sa Kristohanon diha sa Puntyan Fundamental Baptist Church. Good morning kaniyong tanan. Good morning usab diha sa Okasyon, tanan na Matis Okasyon. Good morning kaniyong tanan. Labi na sa mga Kristohanon diha sa Okasyon Fundamental Baptist Church. Good morning kaniyong tanan. Bansi alagad sa Ginoo niya. Good morning usab kang diha sa gitawag siya uga Likuan, tanan na Matis Likuan. Good morning kaniyong tanan. Labi na sa kang Brad Roel Gamala. Brad, good morning uban sa imong family circle, no? Good morning sa imong mga loved ones. Okay mo sa magpasabot sa imong kapikas kinabuhi o sa imong mga kabataan. Good morning kaninyo diha, Brad Roel Gamala. Good morning usab sa mga Kristohanon diha sa Likuan Fundamental Baptist Church. Uban sa alagad si Ginoo diha Pastor Erning Taborno, Pastor Norman Luay. Good morning kanimo diha Pastor Norman. Dalay gyud Ginoo sa walay katapusan. Higala og mga igsoon, good morning dinhi sa PCH2. Sa mga Kabangs family, good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa mga Balilis family. Good morning ina Brad Roger Balilis, Sister Inday Balili. Good morning kaninyong tanan, no?
So, good morning usab, ilang kagawad namok, Tatay Tino namok, Nanay Saling namok. Good morning kayong tanan kang Sister Marisa. So, salamat sa Ginoo, dalay gyud gyud Ginoo sa walay katapusan. Katong Sir Mark, PM Sir Mark para dili mawala. Asa ka nag-watching Sir Mark? Good morning detod kang Brad Dingkoy unahon. Maayong buntag pastor. Salamat Brad Dingkoy. Dalay gyud gyud ang Ginoo, no? Kang Pastor Jobert inya pastor. Good morning pastor, no? Salamat sa Ginoo, dalay gyud gyud ang Ginoo niya. So igala og mga igsoon ang ginugyod padayon nga magpanalangin kan ninyong tanan. Oga higala og mga igsoon. Good morning usab sa kakagawad Pingol. Good morning kanimo diha kagawad, no? Dalay gyud gyud ang Ginoo. So good morning usab kang sa mga daigdigan sa pamilya, lananay karing daigdigan tuas gawas nasud karon. Good morning kanimo diha nanay karing daigdigan, no? O yung usab nagapon sa gawas nasod, mayong tunga-tungang gabi diha sa imong nimutangan Sister Mares sa quiet o niya maayong buntag dinhi sa atong nasod sa Pilipinas. Ingon niya, present ko pastor, wala ko nag-absent. Amen. Alas 12 diri. Alas 12 now, no? Sa tunga-tungang gabi. Salamat gid kayo Sister Mares. Makalipay, makadasik, no? Tingtulog naman gyud ta karon. Pero wala ka natulog kay nagulat sa pulong si Ginoo nga kita ang gamito si Ginoo. Makalipay gid ka na og makadasik. Dalay gyud ang Ginoo sa walay katapusan. Salamat Sister Mares. Good morning usab, bigala og mga igsoon sa atong mga kaigsuuna namati Brother Dundon Losero, Sister Risa Rosero uban sa iyang ilang bungas pagminahalay. Good morning usab kang Sister Minerva Galinsuga. Sa mga Galinsugas family, good morning Brad Lloyd nga naka pikit sa Galinsuga. Nakaminyo kang Ma'am Denden Galinsugas dalaga pa karon gikuha na ni Brad Lloyd ang iyang apelyido. Good morning Ma'am Den o Brad Lloyd, good morning, no? Salamat sa Ginoo, dalay gyud Ginoo sa walay katapusan. Good morning detod sa Iran Store diha sa gitawag siya Taguluan, no? So daghan pa ug higala og migsoon. Salamat og ang NGT Fellowship nato igsoon Limin Fellowship, Prayer Fellowship na human na gyud kagahapon didto sa Vistabilia, no? Og salamat sa Ginoo, dalay gyud Ginoo, salamat sa taga Vistabilia. So lagi Vistabilia, no? Mga kasamanon sa Vistabilia uban sa pagpangulo ni ni Pastor Luloy Lahayon, Ma'am Lahayon. Salamat gid kaayo sa inyo nga pag-atiman, no? Alas 12 BDI dito sa nasod sa Kuwait, no? So salamat sa Ginoo, dalay gyud Ginoo. Salamat sa mga Sister Mares. Sumo ka na higala og mga igsoon sa kanginan nga nagapamati karon. So dalay gyud Ginoo sa walay katapusan. So igsoon Ginoo gyud padayon nga magpanalangin nganhi kan natong tanan. So igsoon karon sa ato nga mga paybalo padayon ang atong General NGT Fellowship dito kadi paghimuha sa crossing Libuna ila Pastor Mata May 25, Mayo 25. So may nang sayo ta magkuha na ron prepare na daan ang mga kasing-kasing. So palihog inyo ni mga igsoon ang radio program nato din nato kalimtan, no? Parang di nato kalimtan sa pagampo bisan man sa atong pinansyal nga bahin, no? Uga salamat daan ni ana. Ginoo gyud pa den magpanalangin kanatong tanan. Kaninyong tanan. Okay, so igala og mingsoon ini nga kabuntagon. Doon na kita wala pa nato pamalandungan, no? Igala ko og mingsoon abag continuous sa ato nga pagpamalandong. Ma'am Ilim watching here in PCH2 Manolo Portage Bukidnon, no? Kasi ma'am wala nag-uban karon tungod kay naagit siya sa kabilinggan sa Lawas.
Pero salamat sa Ginoo tungod kay gikan sa taguluan uban siya sa ako padulong sa Vistabilia bisan man andin hilang may wala kay di na gid niya di sad niya kaya sa pagkakaron. So pray ta kang Ma'am Ellen. Luyahon gud kay glawas ni akong darling. So igsoon, please open your Bible in the book of Jeremiah chapter 15 verse 16 kay wa pa tanahuman ini. Napa isa ka punto nga wala tanahuman pero sugdon gid ato sinugdanan aron kadtong mga maupay pagpamati ilang magakakuha ang gipamaladungan. Jeremiah chapter 15 verse 16, ingon sa pulong si Ginoo, your words are what sustain me. Your words are what sustain me. They are food to soul. They bring joy to my sorrowing heart and delight to me. How proud I am to bear your name, O Lord. Ang Ginoo magpanalangin siyang pulong, mag-praise ta. Dalaygon og labing gamhanan na mga Dios, Ginoo nga nasa langit. Salamat kaayo Ginoo sa kahigayunan. Adiin sa makausapa, magkapamalandong na usab kami sa imong pulong. Nining pagpadayon namo sa pagpamalandong sa imong pulong about ni Jeremiah nga iyang gisulti nga ang imong pulong naghatag kaniya og kalipay sa iyang nagmasub-anon nga kasing-kasing. Padayon kami magtuon karon Ginoo, tagaya kog kaalam sa pagsaysay niini, kay ikaw ang tinubdan sa kaalam, wala gyud ko'y kaalam Ginoo. Salamat dalay gyud ikaw sa walay katapusan. Kaming tanan sab nga nagapamati, tagay kami kaalam aron masabtan namo sa labing sa inyong pulong. Ug magtulod kini kanamo nga more kaming magmalipayon, magmadasigon sa pagpangalagan diha kanimi Ginoo. Samtang nagpangalagan nga may kalipay nagpaabot sa imong pagbalik. Ginoo panalangin ikaw sa tanan nga nagapamati karon sa radio program tinigit sa radio 100.9 FM radio natin o bisan man sa Facebook Live o sa YouTube na nagapaminaw Ginoo. Ikaw padayon magpanalangin sa matag usa. Ginoo sa among pagpadayon karon, ikaw magpanalangin kanamong tanan sa imong pulong mulanog karon aron dili mimong sayang mo balik sa imong presensya. Ginatugyan og giampo og gihangyo og salamatan punan diha lamang kanim Ginoo paglamas Kristo nga among luwas. Amen. Higala og mga igsoon, may buntag pag-usap. Ingon ni Pastor Jobert, every 4:20 Sunday naapod ko radio ministry diha. Please praise. Okay, Pastor. Salamat sa Ginoo. No? Naana day kay radio program ri Pastor. Salamat gyud. Dalay gyud ang Ginoo. Okay, so ang atong buhaton Pastor maginapuay lang gyud ang matag usaw magdinasigahi. So higala og mga igsoon, ingon sa pulong sa Dios, your words are what sustain me. They are food to soul. They bring joy to my sorrowing heart and delight to me. How proud I am to bear your name. No? Kini nga garbo sa kinabuhi. Garbo ni sa pagpadala sa ngalan sa Dios. Tungod kay ang Dios mao ang makalipay sa tanan higala og mga igsoon. Og ang iyang pulong mao kana ang kalanon sa atong kalag. Remember sa giingon ni Jesus Christ, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi sa mga pulong usab nga magagawas sa bapa sa Dios. Ang pulong sa Ginoo nalatid kini og napatik sa balaan kasulatan, makita natong ebidensya, proof ang ebidensya. Mateo kapitulo 4 bersikulo 4. Igsoon, salamat sa pulong sa Ginoo. No? Ang pulong sa Ginoo, igala ko maigsoon, mao'y pagkaon para sa atong kalag. Kaya ang physical mo na mong kaon sa mga
mo usay mo ato ta sa eat all you can o kada bang only rice, only rice please. Nga naman gikinahanglan na sa atong pisikal aron mabusog. Pero subo lang na diabetes no kay kuana kana bang maluoy lang ko kamisis kay tinakos na. Gamay ra bagi kayong takos. Igsoon sa kangina namati karon kana nga mga pagkaon mo ng pagkaon sa pisikal. Apan ang pulong sa Dios mao ang pagkaon sa atong kalag. Ang pulong sa Dios mao ang pagkaon sa atong kalag mo nang niya tulumanon ang pulong sa Dios. Gituyo kini pagmugna aron tanan tawo masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal ug nagamping paghayo kanato. May bawaan nato giunsa kita pagmahal ug pagamping sa Dios. Diya siyang pulong, no? Pagkaon sa atong kalag o usa ka expression nga gigamit sa paghulagway kung unsa ang makalipay kanimo ug makatagbaw sa atong kalag. Walay lain higalag migsuon mao ang pulong sa Dios. Mao nang makatagbaw sa atong kalag. Ato nang tan-aw unya nganong makatagbaw na sa atong kalang atong gitanaw po na ang gitawag siya igala kumension ang gitawag siya uga gihulagway sa pagkaon. Igsoon sa kangina namati karon makatagbaw ug makalipay. Ato naman pamalandungan karon nganong malipay man ta sa pulong sa Dios. Subusa, igala gumigsoon ang atong title is Love God's Word. Kini nga pasid sa balaan kasulatan. Kini ba nga bersikulo? Jeremiah chapter 15 verse 16 schools us to delight God's Word. Nagtawag kini kanatong tanan nga magakalipay sa pulong sa Dios. Kung ang tao manumbaling lang sa dakong mensahe sa kaluwasan, makabaton gyud siya og tinuod nga kalipay. Muna nga atong gitan-aw sa unang tawag sa application, no? Kaya ato naman yung pamalandungan, only reading and listening and reading and following God's Word that we find true joy. Diha ni mo makaplagan ang tinuod nga kalipay sa pagpaminaw, sa pagbasa, sa pagsunod sa pulong sa Dios. Kaysa diha nga musunod ka sa pulong sa Dios nga ikaw ug ako gipasidran-an nga makasasala. Salamat sa Star Ma'am Ellen. Uga dalay gyud ginawa sa walay katapusan Sister Marie, salamat sa sister. Igsuon sa diha nga ikaw gipasad-adan nga makasasala. Ug ang amahan sa sala mao ang hiyawa. O giignan ang mga sumusunod ni Kristo Jesus sa John chapter 8 verse 44, kamo sakop kaniadto sa inyong amahan nga maong yawa. Nga naman, ang amahan sa sala mao man ang yawa. Ug mao nga ang tanan pabanlod na sa linaw ang kalayo. Apan sa diha nga naminaw kas pulong sa Dios kay nanumbaling kas na kuminsahe sa kaluwasan, mao na nga makaipsot ka sa silot ug lipayon gyud ka siyempre. Excuse. Mao ka na higala og mga igsoon. Nganong malipayon man kay gikan sa pagkainanak sa yawa mahimo na kang anak sa Dios sa diha nga mutuo ka mosalig sa gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross. Kaya ang Diyos nagpasundayag sa labing gugma nga ni kanatuyat ang ginupat ito sa krus ba? Nga samtang makasasala pag kita si Kristo nagpagamatay alang kanato. O kung mutuo ka, musalig ka niya na, higsoon, salig ini, ug tuo ini. Ug dawatan ni kay himuon kang anak sa Dios. Dawatan ni aron ma-enjoy nimo, nga mauni ang makaluwas ka nimo wala na ilain. Ug mauna nga ang pulong sa Dios higala kumigsoon
Nagtawag ka nato, kini nga pasid sa Balaan Kasulatan, nagtawag ka nato, nga kita magakalipay diha sa Dios. Naingon ganin ni Jeremiah sa atong ginabasa. They bring joy to my sorrowing heart. Nga ingon man siya nga sorrowing heart. Kay ang tao sa wala pa diha si Ginoo, wala gyud kasiguruhan langit pa ingon. Impierno gyud siya pingon. Way tumong gyud ang iyang padulungan. Uban gyud siya kan Satanas. Pero sa diha nga mituo siya, misalig sa gibuhat ni Kristo sa cross, midawat siya nini, ingon sa 112 gihimong anak sa Dios. So sa to pa, ang pulong sa Ginoo, maghatag ka nato, love God's Word, because God's Word is the source of our joy and delight. Mauni ang tinubdan sa gitawag siya kalipay. Saan ka nga gikan sa kinanak sa Dios? Ay nanak sa yawa, himuon kang anak sa Dios? Di ka ba di ay malipay, ana igala kung magsun, magkaingon na ka, God is my Father, Jesus is my Savior, my blessed Holy Spirit is my guide. I'm new creation, the devil's no relation. I'm in the blessed family of God. Good morning ka, Pastor Joel Estuso. Pastor, good morning. Asa ka ito imuhang lugar, Pastor Joel? Pastor Joe? Uga, good morning usab kang Preacher Ri sa Villena, no? Uban sa iyang pamilya ko. Sumuna igsoon, no? Di ba day ka malipay nga himuon kang anak sa Dios? Busa, love God's Word, because God's Word is the source of our joy and delight. Kaniya tumangod wala kay kasiguruhan. Muna ingon ni Jeremias nga nagdala siya ang pulong nimo Ginoo mo nagdala kanako, nagkadala sa akong kalipay sa akong masinub-anon nga kasing-kasing. Wala mo kasiguruhan langit paingon God. Mao na igala og mga igsoon, no? Busa igsoon, salamat gayod sa Ginoo, dalay gyud gid ang Ginoo sa walay katapusan. Maayong buntag, Ma'am Sani Caristia. Ma'am, good morning, Ma'am. Uga dalay gyud ang Ginoo, no? Uga good morning usab sa imong kapikas kinabuhi og imong sa inyong bungas pagminalay diha sa inyong family circle, no? Good morning usab kang Pastor Nel Desina. Yang mayong buntag, Pastor. So salamat, makalipay, makadasig. So igsoon, ang pulong sa Ginoo maghatag kani kanatong kalipay. Mo nang giingon ni Jeremias nga ang imong pulong nagdala kini og kalipay sa akong masinub-anon nga kasing-kasing. Tungod kay ang pulong sa Ginoo mao kini ang giya nga balaan aron kita magalakaw sa matarong nga dalan. Ug masayod kas kamatuoran nga si Kristo ang dalan padulong sa langit. Igsoon. So ang kakahitabo igala og mga igsoon, muna nga ang pulong sa Ginoo kining gitawag sa Jeremiah 15:16. It schools us to delight God's Word. Muna nga atong natanaw nga tungod kay kining pulong sa Ginoo muna love God's Word, because God's Word is the source of our joy and delight. God's Word, ato na pag yung gitanaw, God's Word is our great joy. Under din sa the source of joy and delight. Di ba day ka malipay sa labihan nga atong gitanaw nga ang imong destination padulong na sa impierno, imong direction? Gitsins kini sa Ginoo padulong sa langit? Sa diha nga mituo ka sa may balita ang kamatuoran nga si Kristo may kaluwas. Igsuon ko naminaw ka karon wala pa kanituo sa ingon ana nga pagtupag salig ka Kristo Jesus. Tuig yun sa Kristo Jesus sulod sa imong kasing-kasing. Nga siya lamang magkulusok mo na ilain kay iyang ipasundaya kalibeng gugma nga ni kanato nga samtang makasala pagkita si Kristo nagpakamatay alang kanato.
Og sa imo ning tuhuan sa ligan, og imo ning dawaton, ipakawala na kay sala sa tubangan sa Dios. Munang ingon sa kanta nga, gipasaylo. Nga namang pagmamesala, gipasaylo naman. Gikalimtan, gikapalimtan pag yun. Ang tanan kong sala, ug ang silot ko, gikuha usab. Bisan ang silot nga pabanlod sa linaw ng kalayo, kay mo na imong direksyon or destination. Ang silot nga kay banlod sa linaw ng kalayo. Apan salamat sa gugma sa Dios. Nahibawan nato sa pulong sa Dios nga kita gimahal ug gipangga sa Dios. Kano sa gipasaylo gikalimtan ang imong sala. Ingon sa kanta, sa dihang gidawat ko ang gibuhat niya dito sa ibabaw sa krus. Wow, kanindot ba? Igsoon. Haskang ninduta gyud igsoon. No? Kung ikaw mituo, misalig sa gibuhat ni Kristo Jesus, natsin sa imong direksyon, kay dili magyud mahitabo nga di ka mudawat nini kay buot nimo i-enjoy, himuon kang anak sa Dios ug ang nahimong anak sa Dios natawo pag-usab. Una, natawo ka sa imong inahan. Ikaduha, natawo usab ka diha sa Ginoo. Kan sa inahan, pisikal nga pagkatao. Andi sa Ginoo, espiritual nga pagkatao. Espirituhanon nga pagkatao. Nahimo kang anak sa Dios. Ikaw ang natawo pag-usab. Ug ingon sa Juan 3:3, gawas kung ang tao matawo pag-usab, makasulod siya sa gingharian sa langit. Wow, kanindot ba? Muna igala kumigsoon nga love God's word because God's word is the source of joy and delight. Atong gitanaw, igala kumigsoon, God's word is our great joy. Higala umigsoon. In this verse, Jeremiah expressed his depth appreciation for God's word. Kini nga verse, si Jeremiah ba nagpasundayag, nagpahayag, iyang gi padsundayag, iyang gi higala ko og mga igsoon, pasalamatan sa lalong nga pagpasalamat ang pulong sa Ginoo. Nga naman, kasi giingon ko na nahimong na change ang imong direction or destination, change pag yun ang imong position. Positionally, sa tubangan sa Dios kay nakasalata, igsoon sa atubangan sa Dios kay nakasalata, nasunod na to ang sala nga gikan kang adan og iba, kitang tanan makasala og walay matarong. Pero sa diha nga mituo ka according to Romans, gihimo kang balaan sa Dios. In other words, gihimo kang santos or gihimo kang matarong sa tubangan sa Dios. So change position gikan sa pagkamakasala ngadto sa pagka dili na makasala sa tubangan sa Dios. Ingon ni Sister Mares, amen. Salamat Sister Mares. Tanan nga naa sa Facebook Live, palihog og comments kay ang uban makita na ko pero ang uban dili. Aron natong mag-greetings. Ang nitabo igala og mga igsoon. Mao ni. Igsoon, change imong posisyon. Dili ka change direction or destination, change position. Kan tuuna makasala ka sa tubangan sa Dios, gihimo na kang dili makasala sa tubangan sa Dios. Sayo sunod, change relation. Parehas sa tunog, puro syon. Relation, position, destination, direction. Kaya gikan sa pagkaanak sa Dios, pagkaanak sa kaaway nga mao ang yawa, nahimo na kang anak sa Dios. Munang naikanta nga God is my Father, Jesus is my Savior, my Spirit is my God, I'm now a new creation, the devil's no relation, I'm in the blessed family of God na nakasulod sa pamilya sa Dios. Igsoon, ato pag yung nakita nga bisan ang salmista. Love yun
kaingon niya, gitipigan ko ang pulo sa kasing-kasing mo. Aron di ako magpakasala, pato kanimo Ginoo. Bisan man sa Job. Sa Job chapter 23 verse 12, iyang gipalabi ang pulong sa Dios kaysa gikinahanglan sa iyang physical nga lawas. Sa iyang lawas, physical needs. So, only reading and following God's word that we find true joy. Diha ra gyud sa pagbasa, pagpaminaw, pagsunod sa pulong sa Dios, imong makaplagan ang tinuod nga kalipay. Busa, love God's word because God's word is the source of our joy and delight. And love God's word, dili lang kay because God's word is the source of our joy and delight, kundi God's word is diha nato makit-an ang the story about who God is. Ang istorya ba bahin kung kinsa ang Dios? Atong gitanaw, it stirs us who God is. What He is, unsa siya kay sama, what He is like, and what He desire. Unsa ang iyang mga handom. It's provide everything that we need in this life. Naga-provide siya sa atong panginahanglan ni ining kinabuhian. Una nga kinahanglan sa tao, nga matud pa sa pulong sa Ginoo sa Mark, mag-unsa man nga maangko natong tibuok kalibutan apan malaglag ang atong tanan, ang kaluwasan gyud. Aron kita dili malaglag sa linaw nga kalayo. Gitagbo sa Dios ang iyang atong panginahanglan. Muna nga higala gumigson, what He desire, it's provide everything what we need in this life. Ang atong panginahanglan ining kinabuhi iyang gitagbo. Nga kita nga nakasunod sa sala nga palundon gikan kay ganang diba ibandod na sa linaw na kay. Apat sa salamat sa labihang gugma sa Dios. Ngani kanatong ingon sa kanta, ipanggamo ako matud sa pulong mo, bisan sa kasalanan gipasaylo mo ako, o Diyos. Ngunan ang Diyos. The story about who God is. He provide everything what we need in this life. Iyatang gipangga, gitahani nga iyang kagalingon dito sa cross. Jesus Christ departed heaven to enter Mary's womb. Aron lang ang Jesus mamatay. Bayad sa itong sala. Kaya ang bayad sa sala, kamatayon man. Iya kining gibayran. Gitahani nga iyang kagalingon para ka nato. Nindot na kayo ang iyang kintangan sa iyang himaya o trono. Igala ko muna na ikanta nga, alang kanimo gibiyaan ko, unsay gibiyaan mo. Ang gibiyaan sa Dios para kanato ang himayag trono. Unsa sa imong biyaan? Karon Domingo man unsa imong biyaan? Biyain na imong balay nga patsada kayo og imong mga butang din ha. Simba sa Dios may tag-iya ni ana. Igsoon. Igsoon sa kangina namati karon dalay gyud ang Ginoo sa walay katapusan. Ingon pa ni Sister Mares, amen. Sundan na niya gingon nga, lisod kaayo sa impierno pastor, walay rabay wifi dito amen. Init kayo wa po wifi. Igsoon. Ayahay kay ang langit. Ikaw gianhian sa tagalangit ug ako. Aron lang ikaw mahilangit.
ug ako. Igsoon, atong tuhuan si Kristo Jesus. Iyang gi-provide ang atong unang panginahanglan nga mao ang kaluwasan. Iyang gitahan iyang kagalingon dito sa cross. Usa adunay tawo nga nagingon, Ginoo, kung tuwa na ka sa paraiso, dumdumi ako. Ug ang iyang tuyo kay pagtahan man sa iyang kagalingon para kana. Ingon din sa Ginoo, karong adlaw uban ka kanako sa paraiso. A message of salvation and security. Wala siya ingon naog diha pambautismo sa, naog diha pagbuhat sa mayo. Ang gikinahanglan ang pagtuo nga tinuuray aron di ikaw maimpierno kay walay ingon sa tuton sa Maris walay wifi dito. Igsoon. Karting inita gyud dito. Uban ingon balag maimpierno pero mas duslitan man lang gani anang gidaladalang gamayng impierno. Unsa nang gidaladalang impierno kana sigarilyo so dusliti gani na imong kilit. Di ba atay? Ya, maingon pa din bahalag may impierno. Hoy, di ka dalalim. Grabe kay kalisod. Gawas mo walay pa dito. Pero biging inita. Sister Maris, ikaw agad Sister Maris. So, igsoon. Love God's word because din na ito makita ang the story about who God is. What He desired. It's provide everything that we need in His life. Igsoon, ang makatangtang ragid kanimo, nga dili ka mabanlod sa linaw ang kaayo, ang pagtuo sa gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross. Huy, galap mo. Ayaw na paglangan. Kaingon sa Hebrehanon kapitulo 2 bersikulo 3, kay unsaon man pagkaipsot sa tao sa silot, kung dili siya manumpaling sa dakong mensahe sa kaluwasan. Imong batong tuhuan sa Kristo. Sa matinud-anon o makigsulti ka sa Ginoo. Ako ato una, unsaon ni pakigsulti pasod? Tudloy ko pasorbi. Ya, tudloy buhatan nito sa imong kwarto. Yung dili pasod, di ko kumpiyansa. Sige. Pakigsulti na sa Ginoo, humanan ako gisulti ni sa Ginoo. Yung niya Ginoo, yung ko Ginoo. Ila ko nga akong makasala, ila ko makasala. Pasaylo ako Ginoo. Pasaylo ako. Ginoo, ituhuan ko ikaw. Ituhuan ko ikaw. Nga nagpakamatay para pagluwas ka na. Nga nagpakamatay para pagluwas ka na. Kung karon Ginoo, tawaton ko ikaw nga kung mululuwas ang pinagigit. Tawaton ko ikaw nga kung Diyos ang mululuwas. Ug gikan karon, gikan karon. Ikaw na ang maghari ka. Maghari ka. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Gikan niya ito, 1991, Agosto 25, oras alas 7 gabi. Nakita gid nako ang kabag-uan sa akong kalam. Sa akong pagkinabuhi, ug nipikto ang ingon sa pulong sa Dios, sila nga nanak kang Kristo Jesus bago nang binuhat. Handaan pagkatao ga pangumala. Ang bagong pagkatao kasi nga. Wag ito na ako kalimti, Agosto 25, oras alas 7 gabi, 1991. Dito sad nagkaroon og kalipay ang akong kasing-kasing aduna na ko'y direksyon sa akong kinabuhi. Aduna na ko'y posisyon nga matarong sa tubangan sa Dios. Ug aduna na ko'y relasyon sa Ginoo isip anak sa Dios. Grabe ang akong kalipay. Ikson kung gusto nimo matagataw man na, i-provide na si Ginoo ang imong panginahanglan ug ang akong panginahanglan para niya. Kuna usab ugaling antos ikaw sa problema suliran sa kinabuhi ni ining kinabuhi. Kaya ang imong panginahanglan naadako kayo, mas dako ang Dios nga mutagbo sa imong panginahanglan. Higalak mo ito. It's provide everything what that we need in His life. Kung sa imong gikinahanglan, i-provide niya. Basta uyon lang sa kabubuton sa Diyos. Kitahan man ganyan kagalingon para ikaw dili mabadlod sa linaw nga kalayo. Kada pang atong panginahanglan ni ining kalibutan. Abi ni Mixon, bag-o lang gyud ko busa nga ang SWD nga ako nga gi-handle nakahilak sa lechon. Bag-o lang ko
grabe nga problema. Grabe yun nga problema. Kaya akong kwarta, nga na hospital si Mrs. 1,500 ra. Dito ra sa emergency room na impas tanan ang 1,500. Pero kay bulungan gid ang pagtagbo sa Ginoo sa panginahanglan. 30,000 ka pen. Di na ko ma-imagine giunsa sa Ginoo ang pagtagbo. Muna yung nga gitagbo man gani ang panginahanglan para sa imong kalagad di ka mabanlod sa linaw ang kalayo. Gitahan sa Dios ang iyang kaugalingon para kanimo kanako ingon ana ang iyong pagpangga kanato. Ato may bawan muna love God's word because God's words dili nimo makita ang the story about who God is. Igsuon. Ug ato pang nakita. It's still us who God is. Sunod, God will reveal himself. Number 1, through the Bible. Munang, ang Biblia mao ang pulong sa Dios. Pero kung wala na gani sa Biblia, ayaw na nagsabta. Nga naman, ma-out of context mo ganyan na. Doon na nangutana. Salamat ani kay nag-eskwela pod sila sa pagkapastor. Unya, yes sila mangutana sa ako Oga, naging part ko silang kinabuhi. Pag nag-abot-abot sa ilang lugar, pastor, limbag na ako'y pangutana. Nga naman, dugang lang ng kaalaman, pastor, kaya baro namin unsa. Pero, unsa yung side. Nga naman, nga nag-ingon pa man ang Ginoo, unsa imong yung view niini? Nag-ingon man ang Ginoo nga Ginoo mo ta siya. O hakagikan. Nakita nimo ang akong anak dito, ang akong servant. Matinumanon kay nga si Job. Ibalo na mo kitsa kay istorya ni sa Ginoo. Nga nung ningon man siyang ahagikan, Ginoo man siya. Kung sa siya, wa siya kibalo. Ingon ko nga, isbila man sila, naman sila mga gipangdala nga mga alagad sa ang mga anak sa Ginoo. Pastor, ayaw ninyo tugkara ang wala sa Biblia. Kanang mingon ta nga wala pa siya kabalo. Ibalo gid nato ang Ginoo always present anywhere. Ibalo sad nato nga ang Ginoo all-knowing. Ano siya? So ayan na nagproblema. Kaya mo ng problemahon mo out of context ka. Ang gipadayag ra gyud sa Biblia mao ang atong sabto. So, love God's word because God's word is the source of our joy and delight. Because God's word is din nato makita about who God is. It's still us who God is. It's provide everything in His life. Nga atong panginahanglan. God will reveal Himself through the Bible and through the Spirit, through the Holy Spirit. Nga naa sa ato kinap. Sa diha nga mituo ka midawat sa gugma sa Dios, gihimo kang anak sa Dios. Ug kay gihimo kang anak sa Dios. Nga nadunggan mo ang matuod nga mensahe sa mabilitaan ka matuuran nga si Kristo may kaluwas. Ikaw gisiliyuan na sa Espiritu Santo pagkaibilan ni ikaw iya na sa Dios. Ang Holy Spirit magmatuod na diya sa imong kasing-kasing ginamit ang swords niya nga mao ang pulong sa Dios. Musulti ng adili na maayo. Sumala sa pulong sa Dios. Kaya mo man yung swords. Kung pinitreat man na. Busa God reveal Himself through the Bible. Second, through the Spirit. Higala o mga isa.
His Holy Spirit in life. Hindi na ta maglangan, igalaw. Dito ta sa gitawag siya og ikatulo. Nasay. So igsoon, love God's word because God's word is the source of our joy and delight. Love God's word because God's word is diha nimo makita the story about who God is. Love God's word because diha nimo makita ang the secret of life to the fullness. Diha nimo makita ba ang kinatibuk-an nga sekreto sa kinabuhi. Nga ang ikaw ug ako nga nagkinabuhi ning kalibutan na di ka mabalod sa linaw nga karayo, kay langit ka paingon. Kung ikaw mahigugma sa pulong sa Dios, magtagad ka niini, ug imong i-apply nga kung imong kining tuhuan sa ligan, himuon kang anak sa Dios. Maangkon mo ang ilabihan nga kalipay. Di ba ka malipay sa labihan nga diin gikan sa pagkinanak sa yawa, nahimo kang anak sa Dios. Malipay man ganin ang anak ng sa kapitan, anak sa mayor, anak sa gobernador, congressman, senator. Di ka pa malipay nga nahimo kang anak sa presidente sa tanan presidente, hari sa tanan hari, Dios sa mga Dios. Di mo makita ba ang kinatibuk-an nga gikinahanglan sa imong kinabuhi? Usa love God's word because diyan mo makita the secret, ang sekreto nga gikinahanglan sa kinatibuk-an sa kinabuhi. Igsoon, ato matanaw, it give us the instruction on how to real life to the fullness. Igsoon, kini naghatag kanato sa pagtudlo ng instruction kung unsa paagi sa tinuod nga pagpuyo sa kinabuhi nga bugos. Kini naghatag kanato sa lain nga pagbinisaya sa mga instruction. Binisaya ning instruction kung unsaon pag kinabuhi nga hingi sa atubangan sa Dios. Busa ang pulong sa Ginoo gahisgot sa diya nga mahimo na kang anak sa Dios. Mukaon kami nom bisan unsa imong buhaton buhata nga maligos. Pangutana hingpit ka na? No. Going ka into perfection. Dili ka perfect. Pero mag-practice ta kay gihinluan na ta sa Dios iyang hamili nga dugo. Kay going into perfection kita. Once again, good morning sa ato nga chairman sa NGT, Pastor John Amor, uban sa iyang mga loved ones, diha siyang panimalay. Igsoon, dili lang kay it's give us the instruction, kundi it is nourishing nutrition. Kini ba nutrition, it is nourishing nutrition and strengthening and sustain in the is all we need for life and godliness. Mao kini ang gitawag sa naghatag kanato kahimsok. Sustansya. Makapalig-on, makapatunhay sa kinabuhi kay anaa kini sa tanan natong gikinahanglan alang sa og pagka-Dios. It is nourishing nutrition. I mean, it is nourishing
nutritious, strengthening, and sustaining, for in there is all we need for life and life. Ni ang pulong sa Dios sa love God's word. Because God's word is diha mo makita ang the secret of life to the fullest. Diha mo makita ang sekreto, ang kinatibuk-ang sekreto sa kinabuhi nga ikaw magmadaugon usa. Bisan asa ikaw paingon busa bitaw si gitawag si Joshua giignan sa pulong sa Dios. Ayaw ibulag sa imong baba ang pulong sa Dios. Kining pulong. Kaya bisan asa ikaw paingon, ikaw magmadaugon nga naman sekreto sa kinatibuk-an sa imong kinabuhi. Igsoon. Kaya kung di ka manumbaling nini, ikaw magbanlod sa linaw nga kalayo. Busa sa igala kumigsoon, ingon ang pulong sa Hebrehanon Kapitulo 2, versikulo 3. Kaya unsaon man pagkaipsod sa tao sa silot, kundi sa manumbaling sa dakong mensahe sa kaluwasan. Muna manumbaling kita, busa, kung gusto tang masayod, ingon sa kanta, kung gusto kang masayod, o gusto ka tinawan, basa og tuniyang Biblia. Nga naman, only reading, listening, following God's word that we find God, true joy. Diyan mo makita ang tinuod nga kalipay. Diyan mo makaplagan ang tinuod nga kalipay gala og mga igsoon. Igsoon. Mauni makita nato the secret of life to the fullness. Kay mao kini ang makapahimsog og sustansya og makapalig-on, makapatunay sa kinabuhi kay anaa ang atong tanan nga panginahanglan alang sa pagkinabuhing Dios. Igsoon, love God's word. Salamat sa Dios kay ang Ginoo gyud nagpadala siyang pulong aron kita masayod sa langit man nga kasayuran ug managpasidaan sa matag usa kanato. Igsoon. Busa igsoon, salamat sa pulong sa Dios. Ato makita igsoon, Jeremiah knowing and obedient God's word is not the burden, but rather a source of joy and fulfillment. O tulad ako, Jeremiah, knowing and obeying God's word is not a burden, but rather a source of joy and fulfillment. Running for Jeremiah. Alang kang Jeremias ang pagkahibalo ug ang pagsunod sa pulong sa Dios. Dili usa ka kabugaton, kundi usa ka tinubdan sa kalipay ug sa katumanan or kalampusan. Usahay dunay mga tao nga abi nila nga ang pulong sa Ginoo kabugaton. Labi naghisgot og panghatag kamo pagataga, dinasok ug tinantan, ibutang sa inyong sapatos. Bisura ano dili na lisod, tinubda na sa panalangin. Kaysa diya nga maghatag ka, ikaw pagatagan, dinasok ug tinantan, ibutang sa imong sapatos. Og nagawas pa according to Leo. Busa igala og mga igsoon, salamat sa pulong sa Dios. Believers, you and I are called by His name. We are the children of God. Kita nga tumutuo, ikaw ako, mga tumutuo kang Kristo Jesus. Gipanagtawag kita sa ngalan sa Dios.
nga gihimo kitang mga anak sa Dios according to John chapter 1 verse 12. Nga sa tanan midawat, sa tanan mituo sa ngalan kanila naghatag ako kagawam sa pagkaimong anak sa Dios. Igsoon, let us be hungry to know our Heavenly Father better every day. Ato bang gutumon ang atong mga kaugalingon sa langit nun? Sa pag-ila, sa mas mailapan nato ang atong langit nun nga amahan. Matag adlaw. Are you finding joy in His Word today? Nalipay ba ka sa pulong sa Diyos karon? O nakaplagan ba nimo ang kalipay sa pulong sa Diyos karon? Karon nga naminaw ka, nalipay ka ba? Igsoon, tinaot nga nalipay ka. Why? Mauna ang paghigugma sa pulong sa Diyos. Love God's Word. Because God's Word is the source of our praise, our joy and delight. Because God's Word is, diyan na ito may bawan ang the story about who God is. Sunod, diha na ito may bawan ang kinatibuk-an na sikreto sa kinabuhi. The secret of life to the fullness. Only in application, only reading, listening, following God's Word that we find joy. Diha lang yun sa pulong sa Diyos, sa pagbasa, sa pagpaminaw, pagsunod sa pulong sa Diyos, makaplagan mo ang tinuod ni kalipay. Kalipay ka ba? Nakaplagan mo ba ang kalipay karon puntagon sa pulong sa Diyos? Na natudluan ka sa pulong sa Ginoo, natudluan ka? No, nakaplagan na. Igsoon, salamat sa pulong sa Ginoo, dalay kang Ginoo sa walay. Ako mga pag-ampo, kitang tanan makakaplag sa tinuod nga kalipay. Ug ikaw nga Kristohanon, love God's Word. E kung di mo di ka may gugmas pulong sa Ginoo ngay kay ignon. Hoy, Kristohanon ka na! Ang imong paghigugmas pulong sa Ginoo tarunga kay Kristohanon ka na. Kaya lang magsoon, mag-amputa. Kaya walang tayo panahon. Dalay ko ng labing gamana ng mga Diyos, Ginoo nga nasa langit. Salamat sa mong pulong, nga mo na patalimugan. Parang lang yun kinis matag sa namo, kung na mo nagkasing-kasing. Dalay ko yun ikaw Ginoo sa walay katusan. Salamat sa mong kaayos ang kinabuhi. Kaya na imong pulong nga giya ng mga balana ron kami magalakaw sa matarong nga dalan. Ug masayod kami sa langit kon nga dalay gyud ikaw Ginoo. Tabayin kami nga pinagis mong grasya maka mahigugma kami sa imong pulong. Kanunay kay mo ning tinubdan sa mga panalangin. Tinubdan sa kalipay. Ug nayan na may bawan ng unsa ka sa among kinabuhi. Yan ang may bawan ng kinatibukan sa Kristo sa among kinabuhi. Salamat dalay gyud ikaw nga kami magmahal. Ito gyampo salamatan piniglaman sa Kristo luwas. Amen. Igala ko magsoon. Kini si Pastor Ginny Limbag nakig-uban kaniya sa manon ang pulong sa Dios. Gituyo kini paghubra aron tanan tawo masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal ug nagamping pagayo kanato. Otron ko maimpunta kini si Pastor Ginny Limbag mingon. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Salamat sa naminaw sa atong live. Dalay gyud ang Ginoo sa walay katapusan. Tanan usab naminaw sa radio program diya sa 100.9 FM radio natin maimbutag ug bisan man sa salamat sa naminaw sa atong YouTube channel nga Pastor Limbag. Dalay gyud Ginoo sa walay katapusan na hungtod sa sunod gigayon nga atong panagkita sunod Domingo. Dalay gyud Ginoo magkita usab kita sa sunod Domingo. Mayong buntag ug God bless.